kamong tanan nga nanimba dinhi ni agi mo pagkabata. Kinsa man ninyo ang wa mo agi pagkabata, bitasan kamo nang nidisog nako ba. So ni agi gid ay tangtanan nga mga tag-iya tas langit, no? Kana bang ang mga bata kuno matud pa ni Kristo mo'y tag-iya sa langit. So kitang tanan ni agi tag-stage sa atong kinabuhi nga kita'y tag-iya sa langit. Pero kumusta naman karon? Tag-iya pa mo sa langit? Ha? Mao na sa atong unang pagbasa ni ingon diri nga giwagtang nas Ginoo kadto bitang balaod nga gisulti ni Moises sa pagdaan niya ngadto sa mga tao ngadto padung sa Promised Land. Niingon si Moises nga ang sala sa inyong ginikanan mutakod ngadto sa ikaupat na generation. Mao ba to na? Upat or ten generations ba to? Giwagtang na na. Ngamo to ang mga Israelita nagsigig ingon nga ang mga ginikanan mo'y nikaog aslom, pero ang gingiluhan sa ngipon ang mga anak. Pasabot, ang sala sa ginikanan mutakod gid nas mga anak. Giwagtang na na, pinaagi sa bagong pamatasanaka ng bagong pamaagi sa paghukom. Si Propeta Ezekiel mao'y nagsulti. Unsa may gisulti nas Ginoo? Kato bang unang pagbasa na to ba? Ezekiel chapter 18. Unsa may gisulti? Ano mo na minaw no? Mao na. Giwagtang na nas Ginoo, ingon diri ang ingon ang Ginoo. Ako mong hukman sumala sa inyong tagsa-tagsa kabinuhatan. Kung ang amahan ko no nagbuhat og daotan, pero ang anak may desisyon nga magbuhat og maayo, likayan niya ang mga sala. Ang mamatay, kadturang nakasa, ang iyang papa o ang iyang mama, pero dili na maapil ang nagbuhat o maayo. No, naigisulti niya din. Pero kung buutan kaayo ang amahan o ang ginikanan, pero na ako no siya anak nga mamumuno niya magsigi o himog sala, apatay ginang anaka. Mao na siya. So, sa una, katong nagsagunson pa ang mga dimalas, ingnon tabang dimalas ka to, paralyze akong papa, nabungkag akong balay sa bagyong Ruping, 1989, akong papa na paralyzed, 1990, bungkag akong balay sa bagyong Ruping, pagka 1992, ako nasang maguwang laki na paralyzed na pun, kaya nahug sa among pantawan, bali ang spinal, ingnandayon ko sa usa sa mga kailan ako simbahan nga kinahanglan ka ani Brad of Healing the Family Tree, kay ang mga dautang binuhatan sa imong katigulangan sa una ni agi pahamtang nimo karon sa inyong pamilya. Mao to siyam ka Domingo pamisa para sa Healing the Family Tree. Ana wa man namatay manos papa. Naku, ahadi na lang ko ana eh. Anang Healing the Family Tree. Niya, ang akong giingon sa Ginoo, Lord, kung tinood man na nga kining maong mga butang nga dili kay nindot, buhat ni or ipikto ni mga sala sa akong katigulangan, niya tuan na ron sila sa impirno, ibutang talang. O gimo kong gisilutan, dawaton ko ni. Bahala na gimo kong ibutang sa impyerno, basta higugmaon tagyod ka. Karon, wa naman sa tuma, kuwan, wa naman tumadayon. Buhi pa man akong maguwang, nahimo sa kong pare. Karon hinoon, murag arang-arang nagyong kahintang.
Ana. Ngano man tungod kay ang pagbuhat og maayo wa magagad labi na gyud dagko na ta wa magagad sa binuhatan sa atong ginikanan or silingan pero pwede ma-influensya ta ma-influensyahan ba mao na ato na nang challenge ang paghunong sa influence unsa may influence kanang batasan libakira kayo imong ginikanan posible sang malibakira ka mahimo sad kang kana ganing maritis posible sad nga ma-influensyahan ka sa ilang pagkakawatan sa ilang pagkaisog pagka maldito maldita pero dili na pasabot nga automatic na siya nga din agin na mahunong kay mauna na isala sa imong ginikanan muna ipunto diri sa Ginoo sa unang pagbasa kung kita mo desisyon na maghimog maayo makabuhat kitang maayo dili babag ang sala sa atong katigulangan ug mauna sa atong tubag sa salmo niingon ta gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Unsaon paggama sa Ginoo sa malinis nga kasing-kasing nganhi nako kon ang iya ding balaod nga ang sala sa akong mga katigulangan mo apektar day nako dili magama. Mao na nga ato ng personal commitment. Mao nang do natay gitawag og conversion. Unsaon man pag-convert ang tao, ibalik siya sa pagkabata. Muna ingos Kristo, dili gani mo mahisama sa gagmayng bata, dili gyud mo makasood sa ginghari as langit. Ibalik siya sa pagkagamayng bata. Ngahilingian na imong tupad. Ing na, mamalik tas pagkabata na. Ing na. Ing na, mamalik tas pagkabata. Dili nang kanang batasan nga mura nagway buot kana bang pagkabata kun sa may kinaiya sa bata nga mo hinungdan nga makatag-iya gid silag langit ang bata musunod gid na og unsay isulti sa ginikanan mao ginay first nga kinaiyas bata ang bata di gid na masinupakon gawas lang kun ma-influensyahan na siya magtubo ma-influensyahan na musupak-supak na na, pero originally yun, ang bata, musunod yun na, unsay isultis ginikanan. O na, ang punto, musunod ta, unsay gisultis Ginoo. Panalitan, naakay ginikanan nga, napriso kay nakapatay. Unsa may imong buhaton isip, anak, imong sundon na mupatay sa ka dili oy kasagaran natong di ko musunod ni papa oy kay mamumuno man to nya unsa may buhaton nimo para di ka mahimong mamumuno ang praktison ang pagpasaylo ang pagantos ang pagdawat nya ang imong ginikanan na himong mamumuno kay di gito mo simba di gito magrosaryo magrosaryo na ka anak. Nyaron kung asawa ka, nga imong bana, tuanas iyang kabit gapuyo. Unsa may imong buhaton. Unsa may sugo sa Ginoo na. Ingon Ginoo, pasaylo ka o kapituan kapito. Ayaw kalaguti. Higugma alang siya, iapil ang iyang kabit o higugma. Makahimo ka na, dili. Makahimo kung imong buhaton. Ganun di man kahimo. Pero kung magpada ka ng imong kinaiya, namuro kanuhay ka o kanang dili bata, maghimo mo, insist yung kas imong gusto, napatay ka diyan. Maimpirno yung ka, mamatay yun ng imong kalag. Ako na nga, ang mahal nga Birhen Maria, iyang gipakita na ang iyang palibot, ang palibot nila, pulos-pulos mga daotan. Gisayunan ka anak, ang iyang anak gibitay sa krus, naway sa pero unsa may gipakita sa mahal nga Birhen Maria
Dili siya magpa-influensya. Naminaw siya sa Ginoo. Hasta sa Kristo, wa san magpa-influensya. Wa gyud sila masuko sa nagpaantos niya o nagpatay niya. Makahimo ba taana? Dili. Uy, tubag. Ah, sige, pangutan na imong tupad. Kahimo ka na. Yung nakahimo ka. Mahingon ka siya? Dili. Ah, na, impirnohono na. Nagpadala na siya sa iyang tawhanon na kinaiya. Makahimo ta. Nga naman, ang Ginoo, maoy mugama nato og malinis na kasing-kasing. Ang ato lang buhaton, musunod lang ta niya. Pila ra may pagsunod. Ganang pag-ingon higugmay mong kaaway. Ako bitaw, kadaghan naman ko kasuway nga naagi palaaway kaayo. May nagudunta kayong isukol. May nasang i-insist unta sa akong authority. Isip pare. Pero mo decision yung ko in my heart, Lord, sundon ti ka. Tudlo iko unsaon paghigugma aning animala ni. Ana. Kay mura na mag-animal, di naman mo tahod og pare. Ana. Perti naman kusugang mo daots pare. Ana. Mo na ingon ko nga unsaon ako ni siya paghigugma. Ah, tudluan raman sa kus Ginoo. Anya ang resulta. Ana magka usarasad. Oh, naramon dai na. Pero nagpadapa ko, awa na. Guba ang relasyon. Anya, unsa may tan-aw nako diha? Kada nako buhat ana nga kutob sa mahimo maningkamot jud ko nga makasugod og langit. Kay ni agi baya ko pagkatag-iya sa langit. Kalisod na Hinoon nga ma-forfeit ang akong right to be one of the heirs of the kingdom of heaven. Usa sa mga sumusunod sa gingharias langit, ni agi ko anak nga stage, labi na gyud pagkahumag buniyag nako. Kamusad? Pagkahuman ninyo buniyag, tag-iya na mus langit. Unya lisod kaayog atong ihatag ngadto sa yawa ang atong kinabuhi, nga para naman is langit. Muna, balik sa pagkabata. Balik sa pagpaminaw sa sugo sa Ginoo, balik sa pagsunod sa sugo sa Ginoo, bahala nagmag-antos ta, maghilak ta, or mamatay ta, sama sa mahal nga Birhen Maria na porting hilak, sama ni Kristo nga namatay gyud. Og ato man ang agian, sama nilang Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz. Oh, so be it. Pero ang importante, makasood taglangit. Nabitay ni ingon nako pader, angayan ba ning antuso nako ang akong puyo-puyo? Punaya naman kong kulata? Angayan ba ning akong antuson? Kamo, o kamo ipangutanon ato, iyang puyo-puyo, angayang antuson? Nambot lang ninyo, kamo, waman ko magpuyo-puyo. ako din siyang giingnan, ang pagpuyo-puyo, sala na nadaan, padoong nakaanas impirno. Kanya kung mag-antos ka, mura kag nag-antos padoong sa impirno, mas maayo pag mag-antos ka padoong sa langit. Buwagin ang imong kapuyo, basta di ka pakaslan. Pero pakaslan gani ka sa simbahan, mauna ng panahon na nga rewarding ang imong pag-antos para niya. Ana, awa na, gisya mo takes na kung hangtod ka ron. Nambot ka, aniya baka itong gituman. Ano naman ko'y uban? Ingon, antuson ko lang gini kay laban ako siya. Pero asa ka mong padong? Sa langit o sa impyerno mo na ayaw lagi pagpakasala. Kung sala gani na inyong gibuhat, ayaw antusa. Kung saan man, biyae, hununga, mauna ng panahuna nga mag-antos ka para malangit. Dili kay mag-antos para maimpyerno. Ano? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na, ang imo rong pag-antos makalangit o makaimpirno. Sige ka no. Hingna ka no eh. Ay, basin ba? May sanang kay bao ka? Ako siguroon ko ginyo eh. Akong pag-antos makalangit. Hala na porting grabiha. Aron ta makatilaw yung langit. Kay kita ba'y tag-iyag langit? Ana, ni agi ba'y ata ana? So muna, ato na siyang paningkamutan o sa tanang panahon, sundo nato ang Ginoo. Kani basin pag naidaghan mo patalinghog ani.
Kaya sa mag-antos mugtigom anang kwarta para las kalibutan, may pag-inyo ng hotdog palit or ipalit na ninyo mga butang nga makapalangit, labi na giod sa pagtabang sa simbahan o pagtabang sa nagkalisod ninyong mga silingan. Manindog ta.